mga binati ug minahal kong matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Ako mang hinaot nga inyo kong tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante, pagtabang sa turismo o pagtabang sa ekonomiya diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong abdik ug buotan nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug alang sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga dagko nga mga investor og mga negosyante. Atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Nya karong summer di nato si piaton sa pagbisita sa Matalom tourist destination, atong i-explore, i-experience ug i-discover kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Once again, mayong hapon o happy Friday kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom.